Kan Kalanog Waterfalls. Oy. Putas. Layo mo day kayo dining mananapan eh. Nya kanang nagkaduol nakasapa ba? Dayon mauni imong makita lamian na iambak oy. Ayay, sightseeing ay picture daw be. Smile pod. Katawag gamay ba gamay ra. Mother's Day man, maunang dire na lang nag-celebrate og Mother's Day kining Tres Marias. Unya bisag gitugnaw, lingaw sad kaayo ning mga Little Marias. Naagi hapit mahalin diring dapita. Ug dili babaye, gukdonon og lalaki aw unsa ba? Iwangan na dito. Continue celebration of our Mother's Day. La. Happy Mother's Day, ma. Love you, ma. Salamat sa palawa. Hey, Tew, ano lang to kay 150 with one kiss. One kiss of the doors. Bahalang magtungas mo diya basta ako magkaon ko diri. Ay, tangason kayo, guys. Grabe, guys. Kaya guys. Di mas okay nga nikaon kadaan kay nakay dakong tari karong gabi eh. Kanang laag nga wa sa plano, matik madayon gyud na dayon. Usara ka pangutana kung asa na sad ta gitubag ra sad na dayon og sa Kangkalanog na pud ta. So lahos-lahos na among agi ani hangtod nga nakaagi mi aning Mountain View Overlook Compostela Alegria ra ni. Pagkakita namo ani nga signage, nangutana ko sa taga didto kung makasud ra ba ang sakyanan sa ubos para lahos-lahos na mi. Pero giingnan mi nga mas maayo ibili na lang diri kay daghan kayong motor sa ubos. Kay lisod kayo gamay ra kayog space. So bali 800 meters day among lakawon ani. Padong sa ubos, wa na lang mi manakay og motor kay ni ana sila maayo daw ni pagutom. Ayay babahagi ning dana mo ron. Unsay masulti sa 800 meters? Grabe, way. Nalakaw. Oy. Putas. Layo mo day kayo dining mananapan eh. So 800 meters na among gilakaw, so nag-iyahay lang na lang migbit-bit aning among dad-uno no. Tuway sa mi, guys. Grabe, guys. So dool na lang kayo mga kalaga no. Nagabot na sa tubig, guys. Mandali ka di guys, kay gutom na kay guys. Oh sige gipanggutom na may mga kalaga no. Dool na lang sad no. Tuba, guys, tuba. Tuba nga transparent. Kan Kalanog Waterfalls. Sulit na sad ang 50 pesos nga entrance diri. Hangtod nga matagbaw kag kinaligo. Og 20 pesos kung naa kay dang motor. Nya kanang nagkaduol nakasapa ba? Dayon mauni imong makita. Makahunong na lang ka para makakuhag pang reels or picture. Og makaingon lamian na iambak oy. So di pa nako ambakan og pina 1, 2, 3 ni plastar usa mi kay maniudto kay gutom na magnilakaw. Pag human ako kaon relax usa kadali. Ayay, sightseeing ay picture daw be. Smile pod. Katawag gamay ba gamay ra. Kay giiganga naman ko kaayo, ambakan dayog pina 1, 2, 3. Ambak mo daw. Tama ka na, Jay. Ay, no, tatlo kasama mo tatanong, no? Ay, sabay ka nga sa camera. Halika dito, Mel. Tara. Nya gisundan dayon ni Paul Kevin. Dayon giambakan dayon ni Ken. Siyempre giambakan sa nangkiyan diha. Timing sad kayo ning pagkaligo kay Mother's Day man, maunang dire na lang nag-celebrate og Mother's Day kining Tres Marias. Unya bisag gitugnaw, lingaw sad kaayo ning mga Little Marias. Naagi hapit mahalin diring dapita. Ug dili babaye, gukdonon og lalaki aw unsa ba? So mao ni mga kalaga no, ang hapit mahalin karon. Aw mahalin ba o hapit ba o mahalin ba karon? Kaon og daghan. Kay naay dakong tari karon. Taray. Gapang cute. Guys, happy Mother's Day, guys. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, guys. Iwangan na dito. Ang lechon, guys. Kituyok pa, guys. At cake mo na una. Muli, part 1, guys. Ang part 2, dito las balay. Pag-uli, part 2. Part 2. Continue celebration of our Mother's Day. La. Ma, magminyo na ko ma. Oo. Wala ka. Wah! Wala na ito isara sa kagkalaob. Wala pa siguro sa kagkalanog. Makuha ka to. Huwag lahi. Pag-iyan na nagway na eh. Paul Kevin. Yo, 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 yo. Paul Kevin Limacon. 100 peso, nakabot na saan? Abot ka kafe, ano?
Oh, yeah! Yeah. Hi. Sama dyan! Wala yung ha? Kayo sa Kay hapon naman mao naka-decide mi nga manguli na. May baboy lagi na. Lingaw mo sa. Gulit sa mo kay. Kapot na sige. Gunit sa mo ha. Ito panggunit taon mo. Sus ko Ginoo. Panggunit ng taon, panggunit. Panggunit in taon ta. Gasaka pa in taon ta. Gasaka pa ta, gasaka. Alam may level up na. Iya, atas gamay. Bahala na kuno siya. Bahala na mo diyan. Musag ka mo diyan. Basang taon dyan sa kursi. Guys, grabe, tangason kayo guys. Grabe guys. Grabe guys. Okay. So bidahon is go. Grabe ang 1800 meters guys. Oh, naano po lain guys. Ano yung nagsakay og kuang guys? Kanang katong Prince Will ba? Prince Will. Jeep line. Hey vlog, welcome to my guys. Hello vlog, welcome to the Kangkalano guys. Guys. Grabe ang adventure guys. Sulit ang 50 pesos. Sana aabot. Sana aabot ng 50 pesos guys. Kangkalanog. Ang amo po na video. Ang ako video hiwi po kay wa naman nangahubog naman mi. Don't say day mo. Ngobong naman guys. Bahalang magtungas mo diya basta ako magkaon ko diri. Bahala na yan. Problema ninyo. Problema na ninyo. Kaon ko. Lagi hapit halin ring dapita. Kadala ka po hapit. Itong manghod. Hapit Hapit. Pirmiro dito miss kanlaob. Hapit makadaog babae itong manghod. Karon ang maguwang. Hapit ang kada binabayi. Bayi man to siya, bayi pero binabayi. Oh, binabayi lang siya. Binabayi siya, binabayi. Hapit masupsupi. Ano lang to kay 150. Ano lang to kay 150 with one kiss. Oh. One kiss of the doors. Ano siya ang kagalanog entrada gid nga Kani. mga lodi. Asa na padung. Padung dito sa katong giagian nga Iya katong daw mantalungon. talungon ba katong ni anak katong nga. Eh, bye kagalanog. Dumi ang gianan pres mantalungon talaga. Ha? Kani, lapos kani. Oh, kana gud katugod dito. Paingon. To Highland sa dito pita. Ang mga bungtura mo na badyan mo na. Ino ta ang magian dali na. Mana na check out, mana. Salamat guys, busog na ko. Salamat ina sa salamat siya. Salamat lag. Salamat. Di mas okay nga nikaon kadaan kay nakay dakong tari karong gabi eh. Ay wala ang lady contact ni ay. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Thank you sa Palawan. Happy Mother's Day. Tingnan mama, I love you mama. Salamat sa Palawan ma. Dapat mama. Ma, salamat sa Palawan ma. I love you. Happy Mother's Day ma. Happy Mother's Day, ma. Love you, ma. Salamat sa Palawan.